So hello, good day everyone. Today we will discuss about the Arduino. So unsa man ni siyang Arduino? So ang Arduino is an open source microcontroller based prototyping board that has an easy to use hardware and software. Anong gitawag man nga open source ang Arduino? So akong i-enumerate ang akong mga nahibaw-an. Nganong gitawag siya og open source? Arita sa iyang software site. So, ang software sa Arduino is pwede ra nato ma-install and ma-download ra siya online for free. And when it comes to programming, daghan na kayo nga mga sources sa internet nga pwede natong magamit o makopya and then atong ma-modify according sa atong panginahanglan. And then, arita sa iyang hardware side, pwede natong ma-view ang iyang schematics sa bisan unsa nga board available sa market. Meaning, pwede na to mapalit ang iyang mga hardware components, including the board, and kita ang mo-assemble. Kana kung maayo ta mo solder, and kabalo ta mabasa sa iyang schematic diagram. So, pipila lang na sa mga rason nganong gitawag siya og open source. And based sa iyang description, si Arduino na siya ay microcontroller. So, unsa man ni siyang microcontroller? A microcontroller is a small computer on a single integrated circuit or kanang gitawag natog IC. Ang tungod kay computer man siya, so naa siya processor core and then naa siya memory. And then kaning atong Arduino board is napon ni siya programmable input or output peripherals nga ato siyang gitawag og GPIO or the General Purpose Input-Output Pins. And naay mga nagkalain-laing klase sa Arduino boards nga available karon sa market. So kaning iyang mga Arduino boards is nagkalain-lain ni siya og specs. Now when it comes to processor core, when it comes to memory, and lain-lain po ang iyang number of input and output pins na available sa board. So kung magpili ta kung unsang Arduino board ang atong gamiton, mag-base ta according sa atong panginahanglan if mo fit ba sa board na atong gipili. And then mangutana ta, ano kang gigamit nato ang Arduino? Unsa may iyang purpose? So para sa kasayuran sa tanan, ang Arduino is a tool for controlling electronic devices. Ug kining mga electronic devices ato ni siyang gibahin og duha ka klase. We have the input devices and the output devices. So unsa may mga example ana yung input devices? These are push button, limit switches, remote control, infrared sensor, ultrasonic sensors, temperature sensors, LDR, flow meters, and humidity sensors. And example po sa mga output devices are DC motor, LED, buzzer, stepper motor, servo motor, and LCD. And ang purpose ni input is siya ang mohatag og signal or instruction and then iyang ilabay ni Arduino board. And then ang Arduino maoy mo process sa signal nga gihatag ni input and then iyang ilabay ni output. And then ang kaning mga output devices mao na ni siya ang mo-perform sa function nga gi-process ni Arduino. And then kaning atong electronic devices mao ni atong i-attach sa atong hardware side which is kaning atong Arduino board. Meaning na ay physical wiring nga mahitabo. Karon kabalo naman ta nga naay nagkalain-laing Arduino boards nga available sa market. Akong ipalaila ninyo ang one of the most commonly used Arduino board which is the Arduino Uno R3. Karon atong ila-ilahon ang iyang mga parts ug ang iyang basic function. First naa siya USB port. So unsa may purpose ng USB port? So diri mahitabo ang atong connection from Arduino board padung sa ato ang computer, which is ang ato ang laptop
or ato ang desktop. Ang klase sa cord nga atong gigamit dire is same sa cord nga gigamit nato sa printer. And then ang atong Arduino board na siya built-in reset button. Ang purpose ani niya is to restart or to reset sa atong program cycle once nagdaga na ang atong program. Pero dili mawagtang ang programs nga naka-upload sa imuhang Arduino board. Next, natay built-in indicator para sa atong transmit and receive pins. And then napud tay built-in indicator para sa atong pin number 13. So mosiga lang ni siya once active ang mga pin nga naka-designate ani nga mga indicators. And then naatay pin for analog reference and naatay ground pin. Diri ta magkuhag negative sa atong mga electronic devices. Napud tay unom ka PWM pins which stands for pulse width modulation. Mao ni siya ang pin number 3, number 5 and 6, 9, 10 and 11. And then naapud tay transmit pin which is the pin number 1 and the receive pin which is the pin number 0. And then naapud tay LED indicator intended for power indication, meaning mosiga lang ni siya once na ay supply ang atong Arduino board. We also have digital I/O pins or digital input or output pins. These are pin number 0 to pin number 13, meaning natay 14 ka mga I/O pins. Apil na diri ang PWM pins and transmit and receive pins. And then this one is the microcontroller of the Arduino Uno board. So mao ni ang magsilbi nga brain sa atong Arduino board. Next is we have the analog input pins. Unom ni siya kabuok starting from pin A0 to pin A5. And then naatay isa ka power input pin and another ground pins. Naapod tay 5 volts power output pin and then 3.3 volts power output pin. Naapod tay gitawag nga external reset pin. Intended ni siya if ganahan ka magbutang og external reset button. And lastly, natay DC power input port. If na kay power supply nga nagamit og DC power plug and ang iyang power configuration is positive ang center and then negative ang outer, pwede mo siya isaksak diri. As long as ang iyang voltage value is within ra sa kung unsay required sa Arduino, which is from 5 volts to 9 volts. Pwede ra pud ka mo gamit og 9 volts battery. Gamitan nimo siya og power connector nga naay DC power plug. So manata sa iyang hardware side, ari na pud ta sa iyang software side. So ako nang na-mention ganina nga ang software sa Arduino is free ra nato ma-download online. So ang tawag ani nga software is IDE. IDE stands for Integrated Development Environment. So ang term sa program nga gigamit sa Arduino is called a sketch. And then kani nga software is using the simplified C++ programming language. So diri na human ang atong introduction to Arduino. Now in my next video, i-guide ta mo kung saan pag-set up sa software ug kung saan pag-communicate sa inyong Arduino board ngadto sa inyong laptop. So I hope doon na mo'y nakatunan. Enjoy learning and thanks for watching.